Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga nagtrabaho diha sa DPWH, labi na gyud sa District 1 uban sa ilang First District Engineer nga si Engineer Maria David. Dito manggod ko sa nagmisa ko sa First District DPWH. Din ang First District Engineer mao si Engineer Maria David. Salamat kayo, Engineer. Salamat sa imong pag-atiman sa imong mga katawhan kay kada first Friday doon na gid sila misa o ni abot ang panahon nga sila mi tawag kanako mihangyo kung makamisa ba ako. Ako po din pasalamat ngadto ni Mr. Mariano and Mrs. Mercedes Velarde nga gahatag og bugas sa miaging Marso 24. Salamat usab ni Mrs. Marcosa Cabahog sa iyang matinabangon nga paghalad alang sa DXDD o birthday greetings, belated birthday greetings atong Marso 29 ni Banji Bacolod. Ako pong pasalamat ni Mr. Carmelito Hiray nga mihatag usab og bugas. Salamat kaayo kay kining bugas nga ako pong madawat, ako mo puning ipaambit sa mga nagkalisod-lisod kay mao man gyud kini ang trabaho sa pari nga mudawat sa hinabang pero dili kana para siyang kaugalingon lamang kundi iyang ipaambit sa mga nagkalisod-lisod. Ugma po di ay Abril 5, birthday po di ay ni Father Vicente Mandaya o ni Bishop Edwin de la Peña, ang obispo sa Prelatura sa Marawi. Muna nga advance og manawang gyud inyong birthday Abril 5 atol sa piyesta ni San Vicente Ferrer, ang birthday ni Father Vicente Mandaya o ni Bishop Edwin de la Peña Didi, ang obispo sa Marawi. Advance happy birthday ninyong duha ug sa tanan nga gasaulog silang birthday ugma. God will be always with you to show you the path of righteousness. Mabuhay ang tanan nga mga nagsaulog silang birthday ugma nga binangyod ni Father Vicente Mandaya o ni Bishop Edwin de la Peña sa obispo sa Prelatura sa Marawi. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Lunes, Abril 4, 2022 atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Unya si Jesus niingon na usab sa mga Pariseo, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang mosunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga Pariseo mingon kaniya, nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon ug ang imong gisulti dili madawat. Si Jesus mitubag, bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod kay nasayod man ako, di na ako gikan ug asa ako padulong. Apan kamo wala masayod, di na ako gikan ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanong paagi, apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan kung maghukom ako, husto gayod ang akong hukom, kay dili man ako rang usa ang maghuhukom, kundi ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kung duha ka saksi magkauyon, tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon ug ang akong amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab bahin kanako. Busa nangutana sila, hain man di ay ang imong amahan? Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako ug sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab kamo unta sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad, ug walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang ebanghelyo ni San Juan puno gayud sa mga pagtulunan. Unya, ang ebanghelyo ni San Juan nagpakita pud kini kung kinsa gayud si Jesus,
kung kinsa ang iyang naturalisa, ang iyang pagkatao ug ang iyang pagkasiya, kay dili man lang gud tao kundi Dios man si Hesus. Dinhi sa atong ebanghelyo karon nining adlawng Lunes, Abril 4, 2022, si Hesus miangkon nga siya ang kahayag sa kalibutan. Pastilan. Si Hesus ang kahayag sa kalibutan. Atong hinumduman nga ang kahayag maoy atong gipangandoy. Labi na kung anaa kita sa mangit-ngit nga lugar. Kana bitang mag-brown out, mag-black out, mapungot gyud ta. Kana laging ang wilsi dili na muhatag og suga, magkagot gyud ang atong ngipon. Unya labi na kung doon natay gibuhat nya kining napalong ang atong internet o uban pa, murag mahiubos gyud ta. Muna nga wilsi importante gyud kayo nga dunay kahayag kana taon nga mga lugar ako gikan makog Basilan, lisod pud kay dito kay permi pud nga mag-blackout. Kung mag-blackout tagali murag failure gyud ang ato nga kooperatiba tungod kay nagtimaan man kini nga dili sila makahatag og kahayag o mapukan gayud ang ato nga mga negosyo, madaot gayud ang ato nga ekonomiya. Muna nga sa ebanghelyo karon si Hesus mi-claim, si Hesus miangkon nga siya mao ang kahayag. Daw iyang gipakita nga siya ang mas pa sa tinuod nga kining adlaw kay siya Ginoo man nya iya yung giangkon nga siya ang kahayag. Nagpasabot nga siya mas pa sa adlaw tungod kay siya man ang magbuot kung iya bagyong papadayonon pagpasiga ang adlaw. Muna nga kining mao karon nga pag-angkon ni Hesus nga siya mao ang kahayag, kini gapakita lamang nga siya matuod nga Dios ug matuod nga tao. Pero sa ako nagikasulti dili lagi makadawat ani ang uban nga mga pundok nga mga tinuhuan, dili sila makadawat nga si Hesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Padayon kita, iya na pong giangkon nga ang musunod kanako dili na gyud maglakaw sa kangit-ngit kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Bantayan nimo ha, dili ang day ordinaryo nga kahayag tungod kay primero daw atong mabati nga ordinaryong kahayag, pero sa diha nga iya nang gisulti ningon naman siya nga ang musunod kanako makaangkon dili na gyud makalakaw, dili na gyud maglakaw sa kangit-ngit kundi makabaton na hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Liman ka ana kana bang deep theology, kana bang gikan sa ordinaryo nga pagsabot, iya dayon nga giusab ang dagan ug ato dayon nga mahibaluan nga gahisgot day siya sa dili ordinaryo nga pamaagi. Kay nagtuo man ta nga sa iyang pag-angkon nga siya ang kahayag, iya man na yung giingon nga busa ang tao dili na magpuyo maglakaw sa kangit-ngit kung dili makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Lawom kini nga pagpasabot nga siya di ay ang naghatag og kinabuhi, ug kung kita makaangkon sa kahayag ni Kristo, ato di ay maaninaw ang kaanindot sa kinabuhi ug dili day kita makakita nga natumpawa kita sa dautan kun si Hesus uban kanato. Ispuko mo na nga kung nakaangkon di ka ni Hesus, nagpasabot kini nga ikaw di ay nag-angkon usab sa kinabuhi nga dayon. Muna nga ato gyud nga angkonon ng atong Ginoo, ato yung puy-an ng atong Ginoo, ato gid siyang dawaton sa atong kinabuhi kay siya man ang gadala og kahayag sa kinabuhi. Pagkanindot no, kung mao kini ang ato nga puy-an, sa ato pa di ay ang tao di ay nga wala kang Kristo, nagpuyo di ay sa kangit-ngit sa kinabuhi. Ug kung siya nagpuyo sa kangit-ngit sa kinabuhi, maglisod siya pag-angkon sa kinabuhing dayon. Muna nga
ang atong ebanghelyo karon miangkon gidayon si Hesus aron ang tao makaila nga siya mudapig ug mo palambigit gayud sa atong Ginoo. Nga ipasabot nga we have to cling to Jesus, we have to adhere to His commandments, and we have to listen to Him. Importante gayud kini kung ato gyud kining angkunon nga si Hesus di ay mauday ang gahatag kanatong tinuod nga kinabuhi. Unya kung anaa kita ni Hesus, wa man ta magpuyo sa kangitngit, kundili anaa man kita sa kahayag sa kinabuhing dayon. Mupadayon kita ug mingon siya, ang mga Parisiyo mingon kaniya, nagsaksi ka ba bahin sa imo rapod nga kaugalingon ug ang imong gisulti dili madawat. Doon ang ipagtulunan ang Mosaic law, ang balaod ni Moises nga kung ikaw mo saksi dili ka katuuhan, kun dili doon lagi mo corroborate sa imong gisulti. Sa to pa duha o tulo, mo man bitaw na nga kinahanglan yun nga duha o tulo ang musaksi kanimo aron madawat nga kamatuoran ang imong gipanulti. Pero ang atong Ginoo miangkon man dinhi, mingon man dayon siya, bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod, kay nasayod man ako, di ako gikan ug asa ako padulong. Mingon siya, ang amahan na isulat sa inyong balaod nga kung duha kasaksi magkauyon, tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon ug ang akong amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab uban kanako, bahin kanako. Dili gipakita nga si Hesus ug ang amahan usara. Na mao gyud ni ang pirmi nato nga gipamalandungan sa miagi pang semana, ang pag-angkon ni Hesus nga siya ug ang amahan usara. The claim of Jesus that He and the Father, they are one. Nga kinigud ako nang gisulti nga tungod kay si Hesus Dios, sa iyang pagka-Dios ana usab ang iyang pagkatao. Lisod maning tugkaron yun. Pero mao kini ang ebanghelyo ni San Juan. Si San Juan God, the greatest theologian among the gospel writers, would like to remind the nature of Jesus, that He is God at the same time human. Mao man bitaw na nga pirmi natong isulti nga Jesus is the human face of God, nga ang nagpakatao nga pulong mao si Jesus. Mao na nga lisod sabton kun ang imong panghuna-huna tawhanon, pero kung imo galing dawaton ang gisulti sa atong gospel writer ug imo kining dawaton uban sa pagtuo, dili gyud ka maglisod. Pero kung tawhanon ra ang imong ipakuyanap sa imong pagbati, lisod kayo nimong sabton, labi na kung ikaw you want to be reasonable. Lisod mo yung kaayo ni kay kini is a deep theology, and it needs faith na kinahanglan kining pagtuo aron atong madawat nga si Hesus dili lang ordinaryo nga tao, kundi matuod nga Dios ug matuod nga tao. Usbon ako ha, duha na kapunto ang atong hisgutan dinhi nga si Hesus una sa tanan miangkon nga siya ang kahayag, ug tungod kay siya ang kahayag, ang tao nga muabin kaniya dili na maglakaw sa kangitngit kundi makaangkon sa kahayag sa kinabuhing dayon. Ang shape ba no? Simple nga kahayag pero miadto dayon sa lawom nga theolohiya nga siya mao ang kahayag nga magdala og kinabuhing dayon. Unya gipangutan naman siya sa mga Parisiyo, nagsulti ka sa imong kaugalingon lamang, dili kami makatuo. Pero katong Ginoo mingon, si Jesus mingon, ang dili lang ako ang nagsulti niini, kundi ang amahan nga pirming gauban kanako. Sa ako nagkasulti, lisod kini nga sabton, pero ato kining sabton uban sa pagtuo. Kung atong ihikling ang pagtuo ug ato lamang
nga ato lamang buhaton huna-hunaon ang tawhanon nga panghuna-huna, adi gyud ka makadawat nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Sato pa di ay dinhi gipakita gyud ni Jesus nga siya ug ang Amahan nagasaksi og kanunay nga nag-uban kaniya. Pagtulunan pud ni nato nga nahiubos sa atong mga amahan. Ang atong amahan sa ako nang gikaingon sa mga miaging semana kining usahay makasala man sila. Ang atong amahan tingali nakapasakit nato, pero hinumduman gyud nato nga pinangga gyud ta sa atong mga amahan, sama nga pinangga kita sa atong mga inahan. Ang amahan gipakita po dinhi sa atong Ginoo nga makig-uban gyud na kanato diha sa ato nga mga panghuna-huna kun asa ta mulakaw. Tingali ang amahan di man kay magpakita nga siya nabalisa, naguol nga nawala ka, pero deep in his heart kanunay na siyang nangandoy nga ikaw mubalik kaniya, nga ikaw makigsuod kaniya. Muna nga mga anak, panggaag yun ang inyong amahan, kay ang inyong amahan makig-uban yun na kaninyo. Ang atong amahan pirmi yun na nga mo makigistorya ka nato kung kita muhatag lamang panahon nga makigistorya kita kaniya. Muna nga nining ebanghelyo gitun-an usab kita, gitudluan usab kita nga ato yung panggaon ng atong amahan, tungod kay ang atong amahan pirmi gyud nga gahuna-huna nato ang iyang panghuna-huna, pagpakig-uban kanato ug bisan asa kita siya gahandom usab kanato. Mipadayon dinhi ang atong ebanghelyo nga si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako ug sa akong amahan, kung nakaila pa kamo kanako makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo. Ato gyapong hinumduman ha, tulo gyud ka importante nga pagtulunan ang ebanghelyo karon. Una, nga si Jesus mao ang kahayag, iyang giangkon nga siya mao ang kahayag, ug ang tao nga mo dawat kaniya nga kahayag makabaton sa kahayag sa kinabuhing dayon. Ikaduha, nga si Jesus ug ang amahan usara, tungod kay siya matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ug ikatulo, gipadayon ni Jesus ang iyang pagpakita nga He is the greatest teacher of all times. Kay didto sa templo nagtudlo siya sa katawhan. Atong hinumduman ha, nga ang mga Pariseo nagplano na biya nga siya dakpon, nagplano na biya nga siya patyon, pero gaplano na sila dautan. Pero ato nang hinumduman nga sa ebanghelyo sa miaging Biyernes, ang mga kadagkuan gaplano na nga ilang patyon si Jesus, nga ilang dakpon si Jesus, unya ilang patyon. Kining magplano kag dautan di gyud na maayo. Kanabang magplano ka nga madaot ang imong karibal sa opisina aron tungod kay karibal nimo siya sa promosyon, di gyud na maayo. Ayaw gyud pagplano og dautan, kundili kung karibal nimo siya sa promosyon, iampo nun siya nga siya magtinarong. Always remember that prayer is like an echo, and the good that you wish to others will also come back to you. Mao na nga ayaw gyud og paguna-una og dautan batok sa imong isig katawo, kundili huna-huna paguna-una gyud og maayo alang kaniya, ug ikaw mas pa nga panalanginan sa tong Ginoo. Usbon ko ha, si Jesus atua sa templo, wala siya mahadlok nga siya dakpon o patyon, nagpadayon siya sa iyang pagtudlo, o dinhi atong makita na ang iyang opisyo, ang iyang pagtrabaho mao ra gyud ang pagtudlo sa kamatuoran, o siya sayod kung moabot na ang panahon siya mutuman sa kabubuton sa amahan. Dinhi ako lang gisulti nga si Jesus wala gyud mahadlok nga siya dakpon og patyon. Andam siya, wala gyud
wala di papareha nato ba nga doon lagi mag-threat dayon tagkahadlok nya dinata mo adto sa laing lugar, dinata mo adto sa uban nga mga lugar. Pero si Jesus bisan pag nag-threat niya ang mga kadagkuan, pero nagpadayon siya dinha sa templo pagtudlo o atong mabasa usab sa katapusan sa ebanghelyo, walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Dinhi atong makita nga ang atong Ginoo si Jesus matuod nga Dios o matuod nga tao, misalig yun sa Amahan. Apan sa iyang pagsalig, siya usab mubuhat sa kabubuton sa Amahan. Tulo kapag tulunan nining adlawng Lunes, Abril 4, 2022. Na si Jesus una, si Jesus mao ang kahayag, ikaduha si Jesus ug ang Amahan usara, ikatulo nga si Jesus nagpadayon pagtudlo sa templo. He is the greatest teacher of all times. Igsoon, ang mayong balita ngawang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsoon, ugma na usab akong usbon ha pagpasalamat ni Mayor Donji Animas nga mi hatag og kahigayunan sa mga Ozamis clergy. Ang tibok nga mga kaparian sa Misamis Occidental mihimo sa recollection didto sa iya nga lugar didto sa Sapang Ama, Sapang Dalaga, Misamis Occidental. Ngadto ni Mayor Donji Animas, salamat usab ni Father Sermi Nard Pangilinan nga mao'y mipahigayon sa pagpamalandong. Ingon man usab, salamat usab ni Father Ruben Lustre nga mao'y mihimo sa penitential rite, ug salamat usab ni Father Fernando Diding Aguilar nga mao'y mihatag sa kining usa ka plaque of appreciation ngadto sa atong Vincentian Fathers. Salamat Father Diding Aguilar. Unya salamat usab ni Father Ondo Roma nga mihatag usab agi o mi represent sa Archdiocese aron mutabang sa kaon sa mga kaparian ug yung usab pahalipay sa mga Vincentian Fathers tungod lagi kay sila mulakaw naman karong Mayo o lisod naman ang wala man kami presbyterium sa Abril ug sa Mayo tungod sa mga piyesta o Semana Santa naman pod sa sunod semana. Muna nga salamat sa ni Father Elias Tabuco, ang kura paroko didto. Unya ako nang gisultingan kining pasalamat pud ko sa atong district engineer, first district engineer nga si Engineer Maria David, o salamat sa tanan nga mitabang alang sa kining sa mga gimbuhaton o mga buluhaton dinhi sa Chancery. Salamat kaayo. Ako diay nga belated birthday greetings ngadto sa atong usa ka gwapo nga pari dinha sa Looc, Plaridel sa Holy Cross Parish. Belated birthday greetings ngadto ni Father Jason Panagiton. Hinaut unta nga ang Ginoo sa kanunay magauban kanimo. Hinaut unta nga sa imong kakugi o ka maayo nga pari sa kanunay ikaw dadon sa dalan sa katarong. Be prayerful and always do what is good. When we do good, the Lord will continuously bless us. And when the Lord bless us, it is because we have accomplished our mission on earth. Again, to Father Jason Panagiton, padayon sa imong pagkapari, padayon sa pagbinuutan, kay ang Ginoo muhatag kanato sa grasya nga atong gikinahanglan. Happy birthday, belated happy birthday, Father Jason Panagiton. God bless. Mabuhay, Father Jason Panagiton. Salamat usab ni Michelle Maravillas tungod kay siya man ang nag-andam para sa
kining mga oil. Kinigong oil gyud tagaan man ang kada parokya o siya ang nag-andam sa mga botilya, mga maoy sudlan sa mga lana nga gamiton sa bunyag, gamiton usab sa konfirma o sa anointing of the sick. Muna nga Michelle tungod kay karon namang pizza 12 ang atong Christmas sa sunod nga semana, mao naman ang Martes Santo nya atong buhaton ang renewal of priestly vows unya mao na nga dinapod panalanginan usab ang lana santa, ang holy oil, ang mga ang para gamiton sa konfirmag bunyag, ingon sab anointing of the sick. Ug mao nga si Michelle man ang gaandam nini busa salamat kaayo. Salamat pod ni Father Ondo Ruma nga namalit para sa andamonon aron mapanalanginan ang oil of the sick, ang pagpamalit aron maandam ang mga lana. Sa dili pa din ako tapuson ang akong pamalandong, akong pasalamat ni Anton Uy, usa sa mga male choir member sa ato nga cathedral nga mukanta, nigmisa nako silang manganta. Anton Uy, salamat kaayo sa imong paghatag kanako og mga vitamins. Luya na day ko Anton kay paimnom jud nimo vitamins, pero salamat kaayo. Salamat sa imong pagdala. Gihatod gyud niya niadtong Biyernes, Abril 1, mga alas 5:45 miabot siya dire sa akong balay. Usbon ko, Anton Uy, salamat sa imong gihatag nga vitamins. Salamat Anton Uy. Usbon ko, padayon kita sa pag-ampo o padayon kita nga muhimo sa confession tungod kay doon na may mga confession nga gihimo karon sa ato nga mga parokya. Usbon nako, muadto kita, mangutana kita o mubalik kita kay murag tulo na ta ka tuig nga wala pa makakumpisal. Duha na kapin, almost 3 years na. Muna nga dunay confession niya atong hangyoon ang atong mga kaparian nga muhimo sa confession. Inautunta nga buhaton kini sa atong mga kaparian labi na kay naman ta sa level 1. Ato lang yapong paningkamutan nga atong i-observe ang proper distancing o wearing of mask. Usbon ko, salamat ninyong tanan, manghugop kita sa pag-anha sa simbahan kay mao man kini ang ato nga kining obligasyon karong Pizza 10 sa sunod nga Domingo ato mauna ang bendita sa Lukay. Unya karong pizza kining pizza 14 o 15 mauna ang kining Huwebes Santo o Biyernes Santo. Unya ang Easter Sunday karong Abril 17. Maghimo day ko og recollection, muhatag og recollection sa K of C, ang Knights of Columbus didto sa Calamba karong Abril 10. Magprepara na lang yun ta kay kining dugay na maging silang naghangyo. Muna nga ako na lang yung tagaan sa recollection ang mga K of C sa Calamba uban sa ila nga kining ilang dako-dako sa K of C nga si Mr. Villanueva. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.